pa ni Kristo, aduna ako'y karnero gawas inikturin. Ang maayong magbalantay, ingon siya, kuhaon ko sila. Aron mahimo silang usa o mahisakop sa katuril, ubos sa kamagbalantay. Matod pa ni Kristo, ang tinuod ni magbalantay makita sa mga tao nga nawa. Kung katoliko kita tanan niya din hindi karon katoliko man ta, palihog, ayaw na magbiyak sa turil ni Kristo. Tungod man na sa kakuwang sa kahibalo. Dagang katoliko karon na miya sa simbahan. Tungod sa kakulang sa kahibalo. Tungod ko sa kakulang na kahibalo, ang ilang pagtuog, bulihan na lang sardinas. Tinuod dili. Kaya mga pastor magdamag sardinas. Tinapa, noodles, bugas. Tinuod dili. Dagang na nga suko na kong pastor, kaya nasulti man ako ang ilang strategiya. Atos kabukiran magdaog bugas. Ang mga Katoliko itaw nito kuwang sa kinaadman, kuwang sa kaalam. Nablak na laylo na sa lahing pagtuo. Kunang Katoliko, kitang tanan nga ng Katoliko dinhi, ako nag-isulti ninyo kay mabalhin mo kay pagtuo, wa na mo'y respeto sa mahal na Birhen, ang inahan sa ato Ginoo. Tinuod dili. Unang ako din isulti at tubangan sa publiko makaigsunan. Aron ang bagang luod sa mga Katoliko nga naglibog sa itong pagtuo, malikon o andam na magpakamatay sa pagtuo, nagipakamatyan sa mga apostoles, sa pagtuo, nagiulaan ni Kristo sa iyang piling dugo. Atong pakpakan ng simbang Katoliko. Abi ninyo, tungod diyan ang makaigsunan, yun ay usang ka pastor sa Sabanista. Manang, kung mo ka-subscribe sa to YouTube channel, subscribe mo sa punto por punto, aron malikon pa ang atong pagtuo Katoliko. Amen? Dito mga away sa laing pagtuo, ato ang likunon na itong pagtuo, o atong pangayuon sa atong Ginoo karon nga magdugangan atong kidaatman. O mo ni makapalipay sa Ginoo, siya saysayis ang kahibalo mahitungod sa Diyos. Mo'y labing ikahimutan sa Diyos. Labaw sa inyong mga halad. Kasi ipangayon ni Solomon karon, kinaadman. Mga kabatanunan nga niya karon, atong pangayoon sa Diyos karong adlaw ang kinaadman. Aron dili ta mailad sa laing pagtuo nga tinukod lagkaw, mga mini nga propeta, mga mini nga Kristo, nga daghan ang kaayo sa atong palibot karon. Amen? Wala masakitan ko, magikan sa Catholic School, Catholic University, pag-abot dito, pastor na, namura na ni. Uy, wak mo mag-uulan na. Mahiluan na sa sayop ng pagtuo. Father, Kristo magapon, pero di na Kristo. Pigi na ang Kristo ilang isang yaw. Uy, hiluan. Imagine na ka, di na mo tahod sa Birhen. Kinsa man ang Kristo ha, anak pa na, kung anak pa na sa Birhen, hindi mo tahod sila sa Birhen. Hindi naman mo tahod sa Birhen. Kinsa man ang anak ng Kristo ilang isang yaw. Tanawan ninyo makaigsunan. Ako nang isulti ninyo, aron, wampo tapat na kanunay sa Santos na Rosario. Mga bata na yan ni karon, pray the Holy Rosary every day. During exorcism na to, dunay usang ka-altar boy. Una na, altar boy walking possessed. Diin, taga Valencia lang. Kuy-kuyog na ko. Kayang lulo ang bularyo. Kung sa may sultis mga yawa, ako pong padunggon. Ready na mo? Hoy, ready na mo? Ako na ipadungog ninyo kay dagway ninyo. Mura mos tumas. Tinood lagi na. Istoryahe, gamang-gama. Ako mong padunggon sa tingog mismo siyawa. Ready na mo? Mama na maningog na mo ba? Ready na mo? Ready na mo dagan ka din. Maminawa ninyo ha, unsa ka powerful ang atong mahal na inahan. Ako na ipakapin ninyo, pero ganahan na mo mag-rosaryo. Okay?
Pwede niyo mawala. Pwede niyo mawala dahil ay nasya ang puaan ng inyong giingon na ina. Kay grabe na ka-power. Siya ay makapil dinamo dahil. Pero saryoho rin ako kada adlaw. Ayaw yun Darwin. Kay ma-torture yun ni Si Mama Mary ray bahala rin mo. makahawa yun ni Darwin. Grabe na siya ka-powerful. Siyara ang makapildi namo. Tumpakpakan si Mama Mary. Ganun siyara man ang makapildi namo, gikan niya ang atong Ginoo. Tungod niya naluwas kita. Tungod niya niabot ang atong misiya, atong pagpakan, ang atong katawhan sa Dios kaniya din ni karon. Ang itamasayod, all priests are healers. Ano sa to? Munang kung doon na mo'y masakiton karon, nga niya din ni karon, di mo ko maghiling. Kaning ani, ni mo duol ako, no, di ko maghiling. Go to your priest. Go to your priest. Receive the sacrament of confession, anointing of the sick, and then the body of Christ. Ganun ka mauli pa, daghan kay kagiduulang albularyo. Isa ko di maulian na. Nga dual sim man ka. Tungod sa imong pagkasigurista, wa nun gagiayo sa Ginoo. Maayo kag sa dili, ang importante naata sa Ginoo. Kung natural imong sakit, recommend it to God. Recommend it to your doctor. Amen? Nya sa among experience mga kaigsunan, daghan kaayo ang naandam sa paghimamat sa Ginoo diha sa sakramento. Daghang niuna na, no? Tungod sa nindot jud mamatay ta, manakadawat tag sakramento. Ug daghan pod ang kanindot ini nga ministry, daghang naandam sa paghimamat sa Ginoo. Ikaduha, daghan kaayo ang iyang giayo kada adlaw. Amen. Pero basig paghuna-huna mo, matrap ta ba sa physical healing? Di ba yan na may gusto sa Ginoo? The primary reason why He established this ministry, not because of healing. Basig matrap ta. Ako yawoy, na healing ba? Basig matrap ta sa casting out of the evil spirits. Dili na mao. Ang pinakadakong milagro is mabalik na ta sa Ginoo. Masimba na ta kada Domingo, ang rosaryo na ta kada gabi. Unya, mapaubsano na ta, modawat sa ato Ginoo sa iyang mga paagi. Because Jesus is the only way, the truth, and the light. Katapusan. Kaya La City naman ako. Kung punta La City, katapusan. Dahil niduol na ko, the whole family. Whole family niduol na ko. Naa sila'y sakit, tanan. Dito sa office. Kaya na, sila tanan, upat ka buok, doon ay klase-klaseng sakit. May pagkaayo. Yung mga disinti kaayo. Di yun mo mailhan nga, doon ay habak. Yung mga disinti god. Di yun, murag di mangilog bunot. Disinti kayo. Kaya na disintihan. No? Una na kong pangutana. Kini, katapusan, duha ka story. Tinood nga kasi natian. Parang, ganahan na mo renounce sa mga gituhuan ninyo nga mo'y protection ninyo. Maudi ay nakapugong sa blessing sa Ginoo. Kanang inyong gituhuan nga protection. Grabe ang deception sa atong kaaway. Amen?